Ay, ayo. Ayo. Ha mga tao dire. Ayo. May tingali tao dire. Bay. Ayo. Oh, unsa may tuyo ninyo? Amo wa may mga batasan ba? Nay tao dire yo. Dagko kay mong ba? Unsa man? Nade kada. Unsa man yato? Ikaw unsa may kanu? Pasit kanton lang kay. Mo na ganahan to. Ha? Sige, ikaw man. Pasit kanton boss. Kani ara di kada no, di ka mo tubag. Pwede dali on. Dali ani yung kuan luto kay kuan. Gutong kay ba? Dali ya ba? Boss, dali ang luto. Pwede man lingkodan ni dire. Ikaw dai lang sa dia kada ni boss. Tono man ni process man bod ni. Ha? Ah, dai ikaw dia. Ah, alay na boss. Jimmy. Ah, Jimmy. Oh, good. Kanang doon, lutuin sa pansit kanton dito ba? Pila ka mo? Isa ra ka po. Sir ka mo? Lutuin pansit kanton. Dali ang good boss. Tuwa na. Ako nang ikaw. Nara doon lang, dibayran na po. Lami no kanilang kuan ba pansit kanton dire. Mo daw ni pinakalamig nga pansit kanton dire. Sa lugar na dire pre nga pasta ng tugnawa kusking hangin. Si kuan daw pre. Kuan ni sa nga lugar pre kapatagan. Si kuan man na kuan na Si Ma'am Acero ang tagiya daw ani pre. Ma'am Acero ang tagiya. Anak ni makasiro na nagbantay di pre nga nang magdakong tao. Kanang nagsuot-suot og balong mauna. Balong tawa na. Waiter, ang pansit kanto namo, wala pa? Kaniya ra nagiluto. Gigutom na ni ba? Waiter, To sa tahaan ako na pa. Ina ginuto pa na kunat. May isog magkain eh. Ina to na. Ginuto pa na kunat. sama-sama. Ikaw ba, waiter man ka hindi man ka mo. Basta sabon kay katong man dayon. Biluto pa na. Kaniya ra na. Pila na may kinabuhi anak pansit kanto dito. Ikaw ko palit trabaho. Kina. Kaya ko dito kay gutom tayo. Dapat kami masunod kay kami ang customer. Kasi Tindog-tindog. Yan ako nito. Pagulat. hoy, hoy! Ano? Kabalo ba ka na customer is always right? Kami ang may karapatan humandar, kami ang may karapatan na mupamandar sa inyo. Kami ang kuwan. Kami ang mubayad yan eh. Bakit hindi mubayad na ng pagkaon nyo? Hindi na, dali na dito loob. Hindi na dito loob. Hindi na, kaya Ulat na nga boss. Ako na. Ready na na. Hapit na yun eh. Ko na lang ako yun. I-deliver na ko ni Ron. Taon-taon. Ready lang nga boss. Ulat lang yun. Dalihan ninyo diya pa. Dali na, boss. Hindi nagpaabot na rin. Ready lang. May maglagot lagi. Balik-balik mo ko boss ha. Ay mo kalimot. Balik-balik, okay kayo maguliho. Mora ni Pina kasi kagkatanan dito sa Patagan boss. Sika tungkol tapulan ang mga kuwan, waiter. Dili. Sumbong di kang mamasero ng bakbak ng ating kuwan. Lami ni kayo. Morning ginabalik-balikan dito. So, nana ko boss. Kanay lang. Dili lang. Ang ulat, nana ko. Dalihan ninyo ha, bago kayo maglawas, hugay kayo maguliho. Nana ko. Butang diha ako sa lamisa, kita dito ako sa lamisa, hindi butang. Sa man boss pagkanapin ni. Asa man kuanan ni? Nganong kutsara ni? Dapat tindor ni. Ano? O na isa na pud tabok tinidor ninyo, dapat duha na kay duha me. Kapalo kita mong duha kabok mangaon? Sana kang isa boss. Kaya na ba? Ya, ang isa na ko kakao ba? Isa sa boss. Dali adito. Isa. Dating kuwan na yun ni boss. Morning, lami kayo niya mong putahe dito boss. Mao nang ginabalik-balikan ni customer dire. Bago na ni na-deploy ni nga kuwan dire. Ay na mo nilada. Ay, kani nga gusto nga kuwan dire kanan. Pero ting sikatan ni Dres Kapatagan rag. Dili boss. Lami na. Ay, dalawa na ko boss ha. Sila ba? Dating lami nga. Lami na. Lami. Sila ba? Lami ba na? Ay, tilawan ako. Kadwang tilaw ni boss. Kung lami ba yun? Gusto yung lami yun. Yeah. Pwede ko ako ni boss, di ba ni makaon? Ay, sorry boss. Yan ang ikaw na po nagkaon na kami may mukaon. Sorry boss. Dinulok na nimo ang order. Itilawan rin ako kung buwan rin. Sakto ba basta? Sige boss, kaon. Kung may mukaon kay imo nang gikaunan. Kaon ako. Way klaro, salin. Tilawi boss. Daw. Tilawi ya. Lami lagi day boss oi. Digo god. Lami. Lami. Lami lagi boss. Tawag. Ay kung dilada. Tilawi boss. Tilawi.
Bungiti ko. Ha? Di ko mukha, di ko mukha. Wako na anak. Tinay mas tinay. Bungiti ko. Gamaya lang. Ha? Gamaya lang. Sumpaw ka kayo. Taka na kayo na, oh. Kuhain na. Kuhain na ba? Di ko mukha. Gamay ron, tama na boss. Tama raw. Naglitsik ang mga ulod. Mana ko gamay boss. Mana ko gamay boss. Sabi ako. Laro nga. Ha? Ano boss? Ano? Bet tayo. Sabi nga kasi. Ikaw man mo na kasi. Ikaw ang pagyadari. Ikaw ang pagkaw. Sige, ako penalty na ng Kaya boss, kaya na. Unang ikaw. Oh, ikaw na po. Ikaw ang kawan na. Kawasan ko. Gana mo kawan. Ikaw ang kawan. Dali ikaw na. Dami ang dami pa. Dami gini mo budget karton po. Mo lagi tawag ang budget karton di sa kapitalan. Di ko kaingon og lami ibang dili. Dilawan na to mo sa. Wa ko'y labot. Tilawin. Dilawan na to ha. Tilawin. Dami lagi no. Hindi mo bayad. Kadung na niya bro. Wa ko'y labot. Ihatag sa iyaka. Dilawan na to ba? Ilaw. Dilawan. Sige boss. Ayaw sa. Ayaw sa. Ipundo sa na. Ibutang sa niya. Pungiti ko. Gamay lang ha. Butang daw dia na. Gamay lang ba o? Tanawa o? Nainiagas. Gamay lang ba? Ilikos ba? Ilikos. Ang dali ba ikaw pahingitan ko. Ilikos na ba? Ilikos. Ilaw. Sumukuan. Nakay. Sige. Sabi boss. Lamig siya. Kung sa ingredient ninyo anak? Dali ba. Ay, okay na boss. Kay Juan Maninado, kaya nilok sa'yo, kay mula ka umin. Sa man wala na ganyan na harap boss. 15 lang. Inapin mo kaon. Yeah. Darang bayad ako. Dara. Dara o. 30 ni boss, 30. Dili mo. Inapin mo kaon. Dako kayo mong kapap. Ano di man ninyo limutun boss? Ayan, nakulari boss. Laita ni boss kulang ligid si boss. Dili pwede. Hindi na mo bayad. Boss ka mo ka. Ay, sakto. Kami na kanagdag kaon. Dami, sayang kay boss. Gani, imo lang gikaon. Hindi ka mo bigyan kaon, no? Tag-iyapan mo ta ka, pero imong gikaon. Pastak mo muna. Hindi mo bayad, 15 ra mong ibayad. Bayan na ni mo. Bayaran ako, 15 ra. Hindi mo ipos, hindi mo tagiya. Maglakaw ta tara na. Yan, mga tao boss, tinalo ni. Hawa mo sa talo. Boss. Balik mo boss, pinakalamig is kapatagan. Pinakalamig is kapansit. Oh, what's up guys? No, na meron din sa sa pangalan na yung tinali mo kasi ha? Dinong's Food House and Cafe. Denong's? No, Denong's Food House and Cafe. So, makita niyo sa may Purokmon, Kapatagan, Ligos. Ay, Purokmon, Balutakay. So, dire ang ninyo sa nagalaag dire sa Kapatagan, Padog Kapatagan. Dire man gyud maagi bisan labi na gikan sa bansalan. So, kung butmon mo, pwede ra gyud mo dire unsay mga available nga pagkaon dire pa. Sige, influence na ato ning Nani ko andre, mga bulalo, kanton isado, tinula nga malasugi. Oh, tinulang ang malasog yun sa piyod. Nami siomay, may siopaw. Sa piyod. Nami ko andre, kape. Oh, kape. Native coffee. Napod sila ikandre single. Oh. Ah. So kani nga ipamuluhan o ipinagiyahan ni Ma'am Acero no. So ay ma'am, amin diro rin sa imong tindahan. So dire na mo pamainit ha kung dagan kay sila ikandre oh. Pwede mo lunch ba? Pwede mag-lunch? Oh. Breakfast, lunch. Breakfast, lunch, dinner, and etc. Pwede mag-shower. And gana lang no, thank you for watching. So kung makabaran. Hi guys! Thanks for watching our YouTube channel. So ano lang guys, signing off.